BIBO GYUD sa Bisaya GYUD. BIBO GYUD sa Bisaya GYUD. Diyan. Diyan, target confirm na din yun. Tago ko din eh. Narang tagaan na to sa tablet. Uy, live na to. Nag-record na ko. O, dara sila din yun. Amang kapaingon. Uy! Ingon na ba ako nga nanang target na din eh? Oh, magsakay mga motor nga naman ko'y car. Uy! Pero... Nag-picnic ka ba sila? Wala, naglaban na sila bro. Hello! Hey! Kasi nangalan sa nung nga rin. Sama! Yay! Sana! Hello! Ikapoy ko sa biyahe sa motor bike. Ikaw, Rok, di ka may darok. Hindi, uy! Weak kay ka, uy! Ito! Motor lang galing ikapoy no. Labi, bas hangin na rin napita. Tsada ka na din mo. Unsa may meaning sa kanang yung kag BG? Bisaya GYUD. Oh, Yeah! sa kanang numero nga nagsunod sa BG? 108. Ah, grabe! Yeah! Pagpakitsay mong kauban sa aro. Akong gwapo nga bana o akong gwapo nga anak. Yay! Ay, guwapo! Yay! Wow! Para na lang siya lang si Panos eh. Joki. Yung si ang bata si Eliasar. Eliasar! Oh, Yeah! Tingin na ito sa... Thank you. Okay, pag-thank you ka sa... Thank you. Kubat na din. Saan yan sa BJ? Salamat kasi na imbitahan mo na ang mga anak ko sa DJ ng mga pils at Salamat kayo ko sa BG Bisaya GYUD Party List 108 nga isa ko sa napili nga mananaog sa tablet. Akong giagat ako mga friends, mga igagaw nga mo-appeal sila aron makadaog pud sila. Labi na salamat kay kang BG Ian o BG Roko. Bisaya GYUD. Bisaya GYUD. Bisaya GYUD.